Igsuon alagari sa kanunay ang Ginoo uban ang pagtahod kaniya. Ug ayaw na gayud kamo pagyukbo ug laing Dios sa inyong kinabuhi, kundi ang Dios lang gayud. Ug ang inyong kalipay isentro ngadto sa Ginoo ug ayaw sa mga butang dinhi sa kalibutan. Salmo 2 bersikulo 11 nag-ingon diri, alagari ninyo ang Ginoo nga adunay pagtahod, paglipay kamo diha kaniya. Mao kana ang pulong sa Ginoo igsuon na nagtudlo sa tua nga wala na gayud kitay laing alagaran sa atong tibuok nga kinabuhi. Uban gayud ang pagtahod sa atong pag-alagad kaniya. Tungod kay kung mag-alagad kita nga walay pagtahod, makabuhat kita og dili maayo. Tungod kay moingon kita sa atong kaugalingon nga ang Dios makasabot lang kanato. Igsuon pag-alagad uban ang pagtahod. Tungod kay kung magtahod ka nga nag-alagad sa Ginoo, dili ka gayud makabuhat sa mga butang nga sukwahi diha kaniya, nga dili uyon sa iyang kabubuton, nga ikapungot kaniya. Tungod kay ang Dios masuko gayud kung magbuhat kita og dili maayo. Gusto sa Dios nga ang atong kalipay, atong ibubo ngadto kaniya, ang atong pag-alagad nga adunay kalipay. Dili pag-alagad nga adunay interes, kundi matinud-anon nga pag-alagad nga aduna gayoy kalipay. Ang atong kalipay atong isentro ngadto sa Ginoo ug dili sa mga panalangin dinhi sa kalibutan, dili sa pagkinabuhi dinhi sa kalibutan, kundi ngadto gayud sa Ginoo igsuon aron sa ingon ang Dios mahimuot kanato. Hinaot nga ang atong kinabuhi masentro gayud sa Ginoo ug ang atong kalipay masentro gayud sa Ginoo ug ang atong lig-on nga pagtuo ug pagsalig masentro gayud sa Ginoo ug aduna gayud kitay pagtahod sa kanunay ngadto sa Ginoo aron aduna usab kitay maayo nga relasyon ngadto sa atong isig katao. Amen. God bless sa tanan.